Yun. Larga. Sige. Saba lagi. Hilom sa. Oh. Hilom sa. Ay, kasuko. Audience na mo. Hilom sa. Hinumta ka na objection. Hinumta. Audience na mo. Ay lang mo kapil-apil ang audience. Pasante Hilom kay sa- na may moderator. hilom Ano sa mapil-apil lagi. mo? Wala. Ang tema nga akong pamatud-an karon nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Okay? So, kini nga debate usa kada kong challenge sa akong side or sa among side kay ikasabutan daw nila nga dapat Bible alone lang ang debate. Busa, bawal mo gamit og referensya. Nining debatiha, og bawal usab mangutana diin ang tubag, wala sa Biblia. Anaa mabasa sa referensya. Okay? Og kay Bible alone debate man, kargado kita anig implicit statement. Ang Katoliko nagtuo nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia sa Roma. Sumala sa panudlo sa Iglesia Katolika nga adto gitukod ang iglesia sa Jerusalem. Wala ako nag-refer sa laing iglesia nga gitukod didto. Gawas na lang sa Iglesia Katolika. Sumala sa Biblia ang iglesia nagsugod sa Jerusalem. Lucas 24:47 niingon si San Lucas, kay nahanglang nga isangyo pinaagi siyang ngalan ng mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Ug sa pagtukod sa iglesia nagpili si Kristo og mga apostoles. Din usa niya na si Apostol Pedro. Sumala sa Biblia sa Apostol Pedro ang gipili sa Dios nga Amahan nga mao'y makaila ni Kristo. Mateo 16:15-17. Ipangutana sila ni Kristo, para kaninyo, kinsa man ako. Ang nakatubag si Apostol Pedro, niingon siya, ikaw ang Kristo, ang anak sa Diyos nga buhi. Unya, mitubag si Kristo, bulahan ka gayod, Simon Pedro, Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo, pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi, ang akong amahan nga atuas sa langit, mao ang naghatag nini kanimo. Giusab ang iyang ngalan gikan sa Simon ngadto sa Pedro. Sumog gaabot pasabot ana bato. Nganong bato man? Kay lig-onon siya ni Kristo. Sumala sa Lucas 22:31-32 niingon si Kristo, Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan sama sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo Simon aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Gilig-on ni Kristo si Apostol Pedro. So dili ta pwede makasulti nga tawo lang si Pedro, huyang siya. No, kay gilig-on siya ni Kristo. Sumara sa Juan 21:15-17, katulog ipangutanan ni Kristo si San Pedro, Simon, gihigugma mo ba ako? Ing tubag si Simon Pedro, yes Lord, nahibalo ka nga gihigugma ta ka. Unya katulo siya giingnan, atimana ang akong mga karnero. Nahibalo kita nga ang karnero nga gipasabot ni Kristo mao ang iyang iglesia. Iyang katawhan, diya sa 1:11 nagingon si Kristo, ako ang maayo magbalantay sa mga karnero. Ang maayo magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Tungod diya na, kutob sa muingon, nga siya usa sa mga karnero ni Kristo, under siya sa authority ni Apostol Pedro, kaya si Apostol Pedro ang gisugo ni Kristo at imana ang akong mga karnero. Before siya nisaka sa langit, iyang gitawag si Simon, naglain silang duwa, iyang gipangutana, gugma mo ba ako? Yes, Lord. At imana akong karnero. Siya, sa iya hag-entrust ang pag-atiman sa karnero. Ang trabaho ni Apostol Pedro, atimanon ang karnero.
Unya ang karnero nga gipasabot, ang katawhan, ang iglesia nga iya ni Kristo. Karon sa buhat 2028, sumala pa dinhi sa ang dating Biblia, 1905, ang giingon dinhi, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ay ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Buot ipasabot, trabaho sa obispo ang pag-atiman sa iglesia sa Ginoo. Ang trabaho sa obispo mao ang gisugo ni Kristo ngadto kang Apostol Pedro. Mauna nga sumala diri sa buhat 1:17 to 20 na ay gisulti din ni panagna mahitungod ni Apostol Judas. Unsa gitagna dire? Sumala sa buhat 1:18, now this man purchased a field with the reward of iniquity, and falling headlong he burst asunder in the midst, and all his bowels gushed out. For it is written in the book of Psalms, let his habitation be desolate, and let no man dwell therein, and his bishopric let another take. Unsa may sentido ani mong bersikulo? Ang otorite ni Apostol Judas ingon nga obispo ikahatag sa lain. Mao to nga nagbutaran sila lain mo pole, ang napuli si Matias. Kaya ang iyahang bishopric trabaho sa pagkaobispo, itugyan nga to sa lain. Kung si Apostol Judas na ay bishopric, ebidensya na siya nga siya obispo. Unya, kung siya obispo, labaw na si Apostol Pedro nga maoy gisugo at timana ang akong mga karnero. Ang iglesia dili malikayan nga gikan sa Jerusalem na abot kini sa Roma. Ug si Apostol Pedro naabot usab sa Roma. Ngani ang mga SDA nagtuo man sad ani. Unya kay diwa man tay referensyahay, di na ako pwede basahon ng ilahang libro nga nagsulti nga si Pedro didto namatay sa Roma. Di na ako to pwede basahon, ening debatiha, Bible alon lang. Unsay ebidensya? Oh. Unsa may ebidensya nga si Apostol Pedro naabot sa Roma niya sa The Living Bible. 1 Peter chapter 5 verse 13. Niingon si Apostol Pedro, the church here in Rome, she is your sister in the Lord. Send you her greetings, so does my son Mark. Ingon si Apostol Pedro, ang iglesia dinhi sa Roma nangumusta kaninyo. Last 2 minutes. Di siya mulitok og dinhi kung wala siya dito. Di pud ma-deny sa mga SDA nga naabot ni siya dito kay ilahan ng panudlo. Apan ang ikamatuoran dili malikayan nga si Apostol Pedro gayod ang unang obispo sa iglesia nga naabot sa Roma. Anong naabot mag sa Roma? Buhat 23:11. Mateo 21:43 niingon si Kristo, ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og ibalhin sa nasod nga makahatag og maayong bunga. Unya sa buhat 23:11 giingnan pa gyud niya si Apostol Pablo. Ingo nga nagsaksi ka kanako sa Jerusalem, mo saksi isab kanako sa Roma. Paabot sa Roma, ang Ginoo nagtawag kaninyo aron mahimong balaan. Called to be saints, mahimo mo mga santos, kamong mga taga-Roma, gitawag kamo sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Therefore, naabot sa Roma ang iglesia ug ang unang obispo nga na-assign didto walay lain si Apostol Pedro. Apan negative man si Glenn Alado niining moong timahan so kinahanglan siyang mag-prove sa kuha as nigar sa akong tema nga dili si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kinahanglan siya magpresenta og laing ngalan. Kay kung di siya kapresenta og laing ngalan, nagpabiling, nagtindog ang akong tema
nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa iglesia nga anaa sa Roma. Time. Thank Time you. is up. Okay naman na ang oras. Dirita sa ato ang question and answer. 1 minute. Ang pangutana, tubagon sa og 1 minute. Pila ka minuto? Usa ka minuto lang. Isa ka minuto. Okay, larga. Okay? Una pangutana, Brother Jundo. Nasayod ka ba kung pila kabuok bersikulo sa Biblia nga naghisgot nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod wala? Yes or no? Nasayod ko o mga Objection, bersikulo- Mr. Director. Ang ato nga rules motubag una o categorical. Yes. Una ko, nasayod ka ba kung pila kabuok bersikulo sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma? Nasayod? Wala. Tubag. Nasayod kaayo ko og pila ka bersikulo sa Biblia nga siya obispo. Og naapoy lang ebidensya nga mabasag yun. Unang obispo sa Roma. Niya mabasa dire. Akong basahon para sa tanan naminaw. Si Simon Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, igsuon ni San Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia, ug mo'y una didto nga obispo. Unang obispo sa Roma nga milungtad og 25 ka tuig AD 42 ngadto sa AD 67. Objection, Moderator. Ang iyang gibasa, teksto sa Biblia or komentaryo sa Biblia? Pakitabag. Counter Objection objection. granted. Ang nitubag ako ganina nga isa nga mabasa si Apostol Pedro obispo ug ang pagka-obispo sa Roma sa lain na nako gibasa natubag nako imong Objection, Moderator. Ang una na kong pangutana sa iya, nasayod ba siya? Yes. Nitubag sa yes. Yes. So kay nasayod siya, dapat mo pakita siya og unsang bersikulo ha. Bersikulo, dili kay footnote, dili kay komentaryo. Bersikulo, kapitulo, kinahanglan i-voice out niya. Ayaw pangilad sa daghang katawan. Atong anon? Sige. Ingon dire sa 1 Peter chapter 5. Right. Verse 1, aning Biblia Protestante nga a paraphrase and annotations upon all the books of the New Testament, nagsulti din he. The bishops of your several churches, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. Yung nare, I who am myself a fellow bishop and pastor. So Okay. naay mabasa nga siya bishop nag-govern sa church in Rome. Next question. Next question. Kay imo manang gibasa, diha ba sa maong kapitulog bersikulo sa 1 Pedro chapter 5 verse 1 naghisgot ba si Pedro unang obispo sa Roma? Naghisgot o wala? Akong gibasa din bro. Tubaga lang, naghisgot o wala? Yes or no? Akong naghisgot bro dire. Naghisgot? Okay, naghisgot dire. Unang obispo sa Roma. Sugod AD 42 ngadto sa AD 67 ug ang atong rulings dire all versions of the Bible dawaton dili nang pilion rin niya ug asa dili napita ang akong basahon. Next question. Okay, sunod pa utana. Ingon din sa imong gibasa, dili na ko basahon. Ang inyong igsuon simbahan sa Babylonia nga pinili usab sa Dios nga musta diha kaninyo. Ingon man si Marcos nga akong anak. Wala man nagsulti nga si Pedro obispo. Nasayop ba ni o wala? Ano yan tubag? Nasayop ang imong paggamit og laing translation kay kini man nga translation ang akong gibasa. Objection, Moderator. Nagtubag ko. Dili ko nangutana. Nagtubag ko.
Nagtapag bitaw. Ni-object niya ko. Excited. Ni-object ko. Relax. Ingon ko, objection. Kaya ang akong O, pangutana, gibase na ko sa imong gibasa. Dili Yes. sa akong bersyon. Wala magsulti nga sa Apostol Pedro, obispo sa Roma o unang obispo sa Roma. Nasayop ba ni kining akong gidala nga bersyon? Nasayop ni wala? Nasayop ka tungod kay wala Objection, moderator. Objection. Nganong matubag man sa nga ako'y nasayop ang akong ipangutana ang Biblia. Dapat ang itubagon. Counter objection, Nasayop ang Biblia. Counter objection. Dapat mauna. Counter objection. Marolling sa ta, marolling. Counter objection, moderator. Roll number 8. All version are accepted. Counter objection ba, moderator? Counter objection. Larga. Ang pangutana ni Glenn Alado, usa ka fallacy of false dilemma. Nga ano man, kani man ang akong bersyon nga gibasa. Dili man ang imong gibasa karon. Allah! Objection, moderator. Okay, objection granted. Sana sa atong rules, all Bible versions accepted. Nganong di man po niya i-accept ni? Nga kini nga version, na pag version, pertiraghana. Nga ipa-accept man, nganong gi-reject niya? Kining Bible, nga wala gyud maghisgot, bahin kang Pedro, nga siya obispo, dito sa Roma. Mauni ang dako kayo tulubagon karon. Humana ka? Okay. Humana ka? Pangutana, unsay pangutana? Next question. Mo. Go. Next question. Go! Pila ka buok bersyon sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Kapitulo, pila ka buok bersikulo? Pila ka buok bersyon sa Biblia? Unsa mo di klaro, pero pila ka bug bersikulo, pila ka translation. Apil na. Pila ka buok bersikulo? Pila ka buok bersyon sa Biblia naghisgot nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Kaning tulo nga akong gibasa kay pamatuod man wa man ta nagtima nga basahon sa usa lang ka libro. Kaning tulo ka Biblia mabasa dire nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Next question. Sunod kauta na. Diha bagyod sa 1 Pedro 5:13 naghisgot gyud diha nga si Pedro unang obispo sa Roma. Naghisgot wala? Yes or no? Sa to? Ay, sa natukan na, natukan. Oo, no. Natukan man. Bro, dili. Natukan man. Wala ko na to. Tubag! Sige, Objection, sige, moderator. Tubag! Objection, moderator. Okay, objection. Fallacy of ad hominem ang gihimo na pod. Dili na pala si. Kaya Objection. nakitaan sa mga Ay, tao. ikaw, nag-object Ikaw, ako. nakitaan sa mga tao. Ayaw Natukan sa- ka. Wa ka katubag diritso. Ayaw sa Tubag diritso. Marolling sa ta, marolling. Ayog saba ka nag-object pa ko. Sige, go. Marolling. Ano? Poli-poli ta, delete ta. Sabaw. Sabaw man. Niya ha? Sige, sunod pangutana. Ako siya sa. Nag-object man ko. Ang objection nako mao ni. Wala man may nagtema, moderator, nga usa lang ka libro basahon. Bugay ng all versions basahon. Ano man? Kay aron magkagawas ta og final deduction nga matud-an gayod nga si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Counter objection, moderator. Kay na ang counter objection, mao ni. Gipangutana nako siya. Gigamit niya kanang nga versions, kanang tulo. Ang tulo. Diha ba sa usa lang ka versions? Ngay imong gibasa. Mabasa ba nato diha sa 1 Pedro 5:13 gigamit nimo word for word kay imong tima usa ka sentence. Ingon dinhi Moderator? si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Moderator? Naabay mabasa da sa bersyon? Moderator? Wala. Yes or no, tubag? Moderator. Si Alado maningkamot siya nga iri na ko Objection, moderator. Nagkomentaryo naman ako at bang. Ay, ang komentaryo. Uy, nag-object ko. Nag-object pa. Ay, naunsa man ako at bang. Nag-object ko. Sige, go. Nag-object Pagbigyan, ko. pagbigyan. Nag-object ko. Pagbigyan. Pagbigyan. Nag-object ko ha? Pagbigyan. Niya, moderator, iyang gusto, kato akong tima, basahon lang sa usa ka version sa Bible. Ang ako, final deduction dong, versikulo dire, pasiuna dire, therefore, conclusion, kaning upat ka version na bilang the Living Bible,
Ebidensya nga si Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Ayaw taong ko, ibutang sa usalang. Next question. Next question. Gigamit nimo ang Matthew chapter 16 verse 15. Kaning Matthew 16 verse 15 maubani ang nagpamatuod ni ining imong tema nga sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Mao ni dili? Usana sa nagpamatuod nga si Apostol Pedro ang gitugyan sa Dios ngadto kang Kristo nga makahibalo sa kamatuoran aron siya maoy himuong obispo ni Kristo. Next question. Mas maton mo usana og kung atong basahon karon nga wala mag-ingon dinhi kapitong bersikulo nga si Pedro unang obispo sa Roma. Ang Matthew 16 15 mo gibasa. Uyon ka nga namakaka sa imong pagpamatud ining tema nga nigamit kag bersikulo nga di man dai mao. Uyon sa pak. Yes or no? No, dili ko oyon nga nangilad ko. Nga naman, ang paggamit og mga bersikulo parte na sa pagpamatuod. Ang atong tema, pamatud-an. Dili litra por litra. O sa giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni EYD, pamatud-an. Objection, moderator. Objection, moderator. Objection, moderator. Nganong Ala, i-drop buwan na man human. niya ang way appeal dinhi? Ayaw i-appeal ang ngalan nila dinhi. Kawa man mo, wala. di man sila imong kadibate. Wala. Ay naon sa mantaon ni Wala. Baldondo. Wala pa ko na Dili human. ka kapasar lagi. Moderator, pahilo maragod na. Kay ga-object pa ko, sabak kaayo. Ako'y nag-object na unsa man ka? Ga-object pa ko na human diri. Nag-object ko, nag-counter-objection ko. Hulatan mo human kog object. Sige, go. Counter. Go! Ana ba? Pagbaton in tawag respeto alano. Okay, Respeto na ako ka. Okay, From okay. imo ha pagmatuwa na ko sito ha. Ayaw Last question, sapaw. last question. Ay karesulti man ka imo mo giingot. Di ba sapaw ko? Ayaw sapaw. Okay, time check. Go na gani. Go. Ang tema moderator, pamatud-an. Ang giingon ni Jerry Laig sa debate nila ni EYD, pamatud-an gali, dili basahon letra por letra. Ang iyang gusto, ipabasa na ko letra por letra sa Biblia, Pedro, unang obispo sa Roma. Okay. Ang akong counter-objection mao ni. Na, puro na Counter objection. ko kay nga naman iyang gidrop ang pangalan ni Jerry Laig. Wa man to'y labot. Nganong i-appeal man si Laig? Na si Laig din mo ta si Laig imong kalaban ron. Aw di na ka mo gamit sa pangalan kay personally mo sa gikalaban karon. Ano di ay? Okay, Ano time. Muna ako objection. Okay, next question. Oh, syagit, Time na, syagit. time na. Next question. Time na. Time na, time na. Time na din. Imong Marog. 10 minutes. Alright. Salamat kay makaigsunan. Ah. Nahuman ang amo nga 10 minutes. Ready na ka? Kay padagano natin mong oras. Pila ka minuto? 10 minutes. 10 minutes. Okay. Okay, larga. Minute. So inyo na dungog makaigsunan ang pagmamatuod ni Brother Jondo Alabado. Hapit na magparitian ay kahap tumitumoy parehas. Iyang timang ipamatudan sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Nigamit sa daghang bersikulo, nigamit sa daghang verse sa Biblia. Ang iyang ipanggamit igsuon, wala gyud nagisgot sa usa ka sentence, unang obispo si Pedro sa Roma. Iya lang gikunik-kunik. Sa ito pa, iyang gislice ang iyang tema. Ang iyang tema, usa ka sentence. Pamatud-an ni Jando sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Gigamit niya 1 Pedro 5.13. Ang 1 Pedro 5.13, wa mag-ingon niya, Pedro, unang obispo ka sa Roma. Namutbot. Bisa pag-unsa nga version igsuon sa Biblia nga naala ko dinhi, wa magisgot si Pedro unang obispo sa Roma. Diya sa 1 Pedro 5 bersikulo 13, bisman apil pang 1. Wala gyud. Parte naghana ang iyang bersikulo gigamit. Lucas 23:31 hangtod 32. Juan 11, wa gyud nagisgot ba nga sa Apostol Pedro ing Kristo, Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Naa ba ni? Dito palinglag isoon, dito pailad. Kahil balo ko kung unsa ang estilo ni Jando sa debate.
Ang iyang style, pastilan, tad-tad, igsoon, sumpay dito, sumpay diri. Pero ang iyang tema, usa ka sentence, igsoon. Karon nangutanan ni siya, uyon ka ba, Mr. Alado? Nga sa Apostol Pedro, obispo. Mangutanan ni siya karon. Uyon ka ba, Mr. Alado, unsay kahulugan sa pulong obispo? Sama ini? Mao na ang iyang ipangutana karon. Kung ato na tubagon igsoon, sayon ra gyud. Kayang tema, di man putol. Dapat kung mangutana sa usa ka sentence, Mr. Alado, supak ka ba sa akong gibasa, Matthew 16, verse 15, nag-ingon dinhi sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Kana unta! Di kay dadon niya sa 1 Pedro 5:13 nga si Apostol Pedro, nakaabot ko na sa Roma. Nagtapik ba ta kung nakaabot ba si Pedro o wala sa Roma? Wala man. Imong tema, si Pedro, unang obispo sa Roma. Maunay dapat gipamatud-an nimo. Kung tinuod ba, una, unya kawa makapamatud, ni gamit mang kagatong komentaryo mo siguro to. Libasa niya. Nagwa sa bersikulo spikas, kuha pa sa bersikulo spikas, huwag magsulti dito, usa ka sentence, Pedro, unang obispo sa Roma. Igsoon, kung di ta magtong Biblia, mailad kita. Mailad yun. Di gina mabasa, so di gina mapamatud-an, unang obispo sa Roma. Di ay, kung si Pedro, unang obispo sa Roma, dili po dahil siya, obispo sa uban. Kaya dito ba sa Roma? Maunay uban, igsoon nga. Yun na, uy, kung imong tan-aw, igsoon, kanang iyang versikulo gigamit, Buhat 20:28, wag pa nagiskot ng Pedro. Nabay Pedro din, he? Ha? Matthew 21:43. Nagisgot pag Pedro din nga si Pedro obispo sa Roma? Wala. Nagisgot ba ang Buhat 23:11 si Pedro unang obispo sa Roma? Wala. Wala oy. Mismo si Apostol Pablo igsoon, wala record nga mingo si Apostol Pablo, Pedro, ikaw unang obispo sa Roma. Nagbutbuot. Ang iyang introduction gayon na challenge kuno kaayo sa iya. Challenge ko no kayo sa iya. Sa ako, wagi challenge. Kay wala ka pa matuod. Sayang timang gipabarog. Nga matod pa niya, si Pedro, unang obispo sa Roma. Kung iya paning nabasa sa Matthew 16:15, dili sa Matthew 23:31-32, dili sa Buhat 20:28, dili sa Buhat 11. Kung iya pa rin pangbasa din nga nagsulti yun, Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Hands up na ko diritso, oy. Hands up na ko diritso. Pero wala yun na. Bisag usa ka bersikulo. Nag-ingon, Pedro, ikaw unang obispo sa Roma. Nagpamatuod ang akong kaatbang karon sa wala. Ang mailat lang, moingon, napamatud-an. Yang malakpak ra ba dayon? Ha? Unya mingon sila. Brother Alado, oyon baka si Pedro obispo. Wagin mi nagtima ko si Pedro obispo. Ang iyang tima unang obispo sa Roma. Objection, moderator. Oy, nanong objection man? Ako man panahon. Objection, moderator. Unsa objection? Matod niya, wala kuno may tema Nahalangan. nga si Apostol Pedro, obispo. Mo galing unang obispo, kay obispo siya. Naunsa man taong Alado? Klaruhay mong Counter-mission. Nga na mingon ko, nga wa may nagtima nga si Pedro obispo, kayang tima, usa ka sentence. Unang obispo sa Roma. Asa na obispo si Pedro? Matod niya, sa Roma. Dapat mauna iya pamatud-an, dili kay putlo niya. Mr. Alado, mabasa ba si Pedro dili unang obispo? Wa ta nagdebate ana. Imong ipamatud-an, unang obispo si Pedro sa Roma. Mauna ang imong dapat pamatud-an. Ngano pamatuod man kangawas Biblia? Klaro kayo isoon. Ha? Karon ni karon mahutana siya do. Ambot, gamiton yang gaya-gayaga o kung masasayaw. Aron pakatawa sa mga tao. Wala problema ison. Ha?
Pero ako lang gibarugan kining timaha sa pagsupak nga naman kayang tima wala gyud ni sa Biblia. Kinsa sa Apostol Pedro? Dili man wa man gilitok nga unang obispo sa Roma. Kung imong basahon igsoon sa 2 Pedro chapter 1 verse 1, kinsa si Pedro? Apostol ni Jesus Christ. Apostol ni Hesus Kristo. Wa mag-ingon nga unang obispo sa Roma. Kung pamatod ganit ka dyan do, dapat yung pamitima pamatudan. Pamatudan ko si Pedro, obispo. Di ko musukol. Di ko mupirma. Kung si Pedro lang ang topic nga obispo, pero kay naaman, unang obispo sa Roma. Kita niyo ang twisted nga topic, igsoon? Nga nawa man gihimong Roman Catholic. The Peter was the first bishop of the Roman Catholic. Nga nung wala nagigamit ang word nga Catholic, kay nahibalo siya, walay Romanong Katoliko sa Biblia. Nga nag-ingon, si Pedro, unang obispo sa Romanong Katoliko. Gigamit niya, Roma. Aron kunuhay, makasulod ang iyang gusto ipamatod nga si Pedro, unang obispo sa Romanong Katoliko. Pero wala nagigamit. Nga nung ay gamit, kanibalo siya, di siya kapamatod nga si Pedro, unang obispo sa simbahang Romanong Katoliko. Manayang tema, twistidaan, maro-maro ba? Maro-maro style siyang tema, pamatulan nga si Pedro, unang obispo sa Roma. Wa gigamit, Roman Catholic Church. Agoy. Pagkaluya po na ang katbang. Mao na igsoon karong kahaponon atong paminawon ang iyahang 10 minutes cross examination kung makalusot ba kay nakasiguro ko iyan ang putol-putulon mabasa nga si Pedro kuno unang obispo sa Roma di na mabasa si Pedro obispo di na maoitima kung maunay pangutan na putol dapat wa di mabutangi una og Roma obispo ra unta. Last 2 minutes. Nganong imong gibutangan unang obispo sa Roma nga wa man tawo na bisag usa na lang. Jando. Luoy taw na ang katban ako igsoon. Nga? Di kini kadaog igsoon sa atmaong debate. Sulti ato mo. Di kadaog. Mauli nik Cebu karon. Minghoy. Nanulong gikan Cebu kay nagtuo nga mudaog sa debate. Prosulti ato bison, di kadaog. Di kadaog. Yes, di kadaog. Buhol. Mauli nik Buhol karon Minghoy. Minghoy ni. Kaya naman nagdala siya tima, nagtuo siya, kaya niyang ipamatod sa atubangan sa daghang katawhan o siyang katbang nga si strongman. Di siya kapamatod ani nga tima o wa gyud niya napamatudan sulod sa 10 minutos niya nga pagpamatod. Walay mabasa nga si Pedro usa ka bersikulo nag-ingon unang obispo si Pedro sa Roma. Wa tay mabasa ana. Mao nay dapat niyang ipamatuod. Kung mangutana siya sa putol, dili madawat. Kung obispo lang, di madawat. Kung Roma, di madawat. Una, di madawat. Kinahanglan, usa ka sentence. Gamito niya, matag pangutana. Aron tubagon siya, kumplito po ang tubag siyang pangutana. Dili pwede. Nga iyang slice-on o putol-putulon. Ang iyang tima, kayang tima, dili ni putol-putol. Ano putol-putol man niya? Dapat di na putol-putol ang tima, ha? Kung mangutana siya, dapat mangutana ba sa lado, nabasa na ako sa 1 Pedro 5:13, ning inyon, si Pedro unang obispo sa Roma. Sakto na ang pangutana. Kung mabasa, pilde si strongman. O kung mabasa siyang Biblia, magbasa usab sa akong Biblia. Kung dili mabasa sa akong Biblia, unya mabasa siyang Biblia, pilde siya. Kaya naman, nigamit sa Biblia, nga siya ra, nagbuot-buot. Ha? Dapat igsoon. Okay, Patas. time. Okay. So dire na ta sa question and answer. 10 minutes. Larga. Alado. Unsa na Jado. kong gawiran? Biblia niyo comics. Biblia. Okay. Ngawa magsulti sa usa ka bersikulo si Pedro unang obispo sa Roma. Okay. Next question. Kay niuyon ka mga Biblia niya akong gibasa. Matod pa dire. Miadto sa Roma sa ikaduhang tuig
ni Claudio A. Deportito aron pagsumpok ang Simon Mago. Objection, moderator. Pwede i-mention niya usang kapitol bersikulo. Objection, Pwede i-mention? moderator. Objection, moderator. Ako pa'y nag-object. Nausa man ka. Sige. Ako pa'y nag-object. Oh, Pagpatulog sige. batasan. sige. Ganas ako karisapaw na po ka. Tabla na ta. Go. Okay? Ang akong objection, dapat i-mention niya unsang kapitulog bersikulo. Kaya akong basahon po din sa akong Biblia kung husto ba ang iyang gibasa. Kaya di man isa ka Biblia mo gamitan, parte na ka na Biblia na ko. Kinahanglan, dawaton tanan versions. Sige, imong Counter objection. Wala sa among ruling. Oy, nga ang tima basahon lang sa usa ka bersikulo. Unsa ni alado? Ebidensya na. Kay niuyon ka man. Next question. Niuyon ka man nga Biblia niya kung gawiran. Ako tiwas og basa ha. Ingon dire. Objection, moderator. Ang ako laging gusto, isulti niya unsang kapitulo bersikulo. Isulti ang kapitulo bersikulo. Unsang kapitulo bersikulo, Mr. Moderator, ipa-mention. Unsang kapitulo bersikulo. Moderator, ni counter na ko nga wala sa ruling nga dapat sa bersikulo basahon. Sa debate ni Rosby ganina og ni Nagpasabot niya, nagbasahay sila footnote. Nasakpan! Nasakpan! Ang iyang gibasa dahil footnote, tili bersikulo! Agoy! Kaluoy sa ako kalaban! Ang Objection. akong debate, Biblia, Objection. teksto! Di kay footnote na unsa nasakpan ni taon! Objection, moderator. Nasakpan! Objection, moderator. Akong objection, granted akong objection ha. Agoy! Ngay nganong granted akong objection. Pagkaluoy! Kay kaganina. Objection. Larga. Sige! Saba lagi. Hilom sa. Hilom sa. Ayaw kasuko, audience na mo. Hilom Ilang sa. ta ka na objection, ilang ta. Audience na mo. Ay lang mag-apil-apil ang audience. Pasante kay naa may moderator. May mag-apil lang mo. Walay mag-apil nga audience. Dili mag-apil. Hilom sa. Ilang ta. Edit naman man. Hilom sa. Okay, moderator. Tagay kong time, moderator. Larga. Nakoy objection, moderator. Kay kaganina man good sa debate ni Rosby og ni Jeffrey Rinya, nagbasahay silang footnote. Unya ka kung mubasa kung puto mo reklamo ka. Nga pareho ra tag ruling tanan. Ay reklamo kay gibot sa mga kauban nimo. Unya usa pa sa Amen. debate ni kuan ganina ni John de la Peña. Putol-putol man yang gihimo kuno mo reklamo mag ako putol-putolon. Objection, moderator. Counter objection, moderator. Larga. Walay labot ang ilang debate sa among debate. O karon nasayran ang iyang gibasa footnote kaluoy sa katbang nagsalig og footnote in taon. Una sigurado ko ilara ng Biblia in taon. Pastilan. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Ang akong basahon ba footnote ni o dili? Ipakita. Kaya akong basahon po din sa akong Biblia. Na moderator. Okay. Ipaklaro. Ipa-confirm niya kung Ay, footnote isa. ba na. Ipa-confirm niya kung footnote ba na. Ano na itong piano? Footnote na dili. Agoy! Tanawa! Komentaryo ra! Tubagaw! Komentaryo! Tubagaw! Komentaryo! Tubagaw! Komentaryo! Footnote, Dili man bersikulo! Tubagaw ba? Dili man Footnote, bersikulo! dili. Tubagaw. Dili bersikulo! Di na mo Ang pangutana. atong debate sa bersikulo ang imong gibasa dili bersikulo kaluoy! Na mo ipangutana. Wala na tanaling. Moderator, dili na mo ipangutana. Nasakpan! Mag-rolling sa ta, mag-rolling. Nasakpan! Moderator. Dili bersikulo ang imong gibasa! Moderator. Ay sa, moderator's time. Dili bersikulo! Bro, Jerry. Ang kaluoy! Jerry lang, Nasakpan! dali lang. Bro, Glenn, ay isa. Minus sa ta, minaw. Bro, Jerry. Ang handom na mo ni Bro Jerry nga debate, diliin ani, nga muruling ang moderator sa pausapawan. Palihog lang ha. Kita nga mga debater, dili ta ingon nga kanang murag ignorante tas debate. Nihangyo na ang kuan, moderator nga Objection, ruling. moderator! Objection, moderator! Minus sa ta, minaw. Isa. Objection, moderator! Objection! Ay sa, mag-rolling sa ta. Unsay part ni Brother Stalwart anang debate. Sa among debate. Ay sa nang objection ko. Lead debater ko. Nag-objection ko. Mag-rolling sa Lead ta, debater ko aning debate ha. Nag-objection ko. Isa. Mag-rolling sa ta. Hilom sa. Iba John de la Peña o de Bro Jerry Laig, maoy mga primary debater ninyo. Respeto Okay. na to atong moderator. Ay sabra. Ay sa kadyo. Mag-rolling sa ta, mag-rolling. Mag-rolling sa ta kay di man ta mahuman kung magdungan mong istorya. Naghanyo ng moderator nga mag-rolling, di man mo maminaw. So atong undangon ni.
Kay wa man tayo mabuhat, mutingog ang isa, naghanyo ng moderator, mag-rolling ta maminaw ta. Wala may debate nga, magdungan og storya. Aw tagsaan ta mo covered court karon, dito isa ka covered court ka. Kadi man ka maminaw. Di ako, ano, objection So, moderator ha? maminaw sa ta, kadyot sa lagi. Kadyot sa. Ayan niya, kung mag-objection ka, granted ka, pasultiyon ta ka. Ma-objection sa siya, pasultiyon na to. So karon, puli-puli lang ta. So ang imong objection, larga. Mr. Moderator, isa ka jot linahangin. Ang atong pag-anhi din nga makasabot ang tao. Friendly. Oo. Pareha mo mga apelido mo, maor mo apelido. Kung saba siya, saba-saba magyapon dire, kay papareha lagi mo apelido, magkuanta ng mag-professional nga kuan ba, magpaminaway mo. Kaya og mo na inyong styling ng ana, way audience ganahan ana. Oh, di ba? Kamo magpadayon mo pero kanang fair-play lang ba nga kuan ba? Oh, professional style ba nga? Oh, kung mutingog siya, hilom siya. Kung mutingog siya, hilom ka. Moderator, mo kuan niya. Sige, sunod pangutana. Ano? Larga. Okay. Kay Isa. Pwede mo ko mag-counter? Sige. Okay. Granted. Objection man to. Hilom sa dito. Larga, gig. Ang ako lang nga kuan ba, sa side nako, si Bro Stalwart, debater na siya, human mo siya ganina. Ang amo lang, tulo may karon din ang kining player, moderator, Brad Hondo, og ako. Dapat dili mo apil ang walay apil. Ani nga ruling. Mao na ako pasabot. Unya audience lang. Pasagdi lang mi kay naa may moderator. Audience lang. Ang amo ni. Ang muhandol ani sa kasamo kung naaman ang moderator. Nga na siya. Maminaw ta. Maminaw. Kung maminaw po na ako kapikas. Atong gihangyo, Ano atong mo na? audience. Di lang mo masuko. Bro Glenn, ay lang saba bro. Kadali lang ha. Atong audience kanang behave lang ta ha kay behave we are lang, Catholic. With humble heart. Mao man atong motto, no? Okay. Hilom lang ta. Ako lang hangyo nga dili po i-discredit ni Bro Glenn, kami ni Bro Jerry ug ni Bro John, kay kami may mga lead nga debater din he. Ang among istoryahan ni Bro John, de la Peña ug ni Bro Jerry, hinigugmaay nga lantugi. Kung musulti ang isa hilom sa, kung musulti ang isa hilom pod, kay dili man na maayo ng magkayagaw ta, no? Sundan ninyo tong amuan ni Bro John de la Peña ganina pirting nindutan yun tong Sige, next question. Para mabanta. Okay. Salamat bro. Senabon, ikaw na po. Sige. Isa. Ikaduhang pangutana. Kaduhang tubag. Kay nakita naman ni mo ni, footnote di akong gibasa o dili? Komentaryo. Footnote ba o dili? Komentaryo. Objection, moderator. Objection. Okay, objection granted. Go. Ang akong pangutana, footnote ba ni akong gibasa o dili? Kaya iya kong ginang gana, nasakpan ko na ko nga footnote akong basahon. Ako lang paklaro ba, kaya mga nagtanaw karon. Footnote ni akong gibasa o dili? Okay, counter objection. Footnote man o dili, wala sa bersikulo sa Biblia yung ibasa. Muna'y point nako. So dapat ang among topic Okay, isa. i-base sa bersikulo, dili sa footnote or sa komentaryo. Rolling sa ta, rolling. Roll number 7. Master Moderator, palihog ipahilo mga to nga mga audience kay. Ay, alam mo, Musulti man sila. Murag mo apil man ng taon og mutaba man kang kwan. Rolling sa ta, Brother rolling. Jando. Rolling Masig sa ta. pili Jando sila ha kay mutabang man. Roll number 7. Categorical question must be answered yes or no. Nya i-qualify din mo. So, naipamutana, balik ka. Otrohon ako, i-confirm lang ako sa mga nagtanaw. Kaya kung gibasa karon, footnote ba ni o dili? Okay, tubag. Dili siya footnote pero komentaryo kay dili bersikulo sa Biblia. Ang akong gipakita ang pangita sa mga kapitulo bersikulo. Sunod mga tanah. Sunod nga pangutana, mato dire. Arong pagsumpo kang Simon Mago, mitambong sa konsilyo sa Jerusalem, AD 49, unang obispo sa Roma nga milungtad og 25 ka tuig. Pangutana, unsay nadungog nimo nga akong gibasa? Unang obispo sa Roma o dili? Tubag. Walay Pedro. Objection, Nga nabutang diha. moderator. Nga si Pedro unang obispo sa Roma. Wala.
Sige, next question na lang. Hmm. Si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea, igsuon ni Andres, prinsipe sa mga apostoles, mitukod sa simbahan sa Antioquia. Unahan, unang obispo sa Roma. O yun ka ba? Nga akong gibasa nga unang obispo sa Roma, si San Pedro, anak ni Juan, taga Betsaida, Galilea. Yes or no? Tubag. No. Di ko mo yun. Nga no. Wala sa bersikulo kapitulo sa Biblia. Dili mo na bersikulo. Dili po kapitulo. Dapat ang imong pamatuod diri sa sulod sa Biblia, kapitulo, bersikulo, dyan Sige. Nagsalig ka sa inyong bersyon ng Biblia nga Sige. inyo man na. Doktrina man na ninyo. Sige. Doktrina man na ninyo. Dapat bersikulo sa Biblia. Pakitae kong bersikulo sa Biblia. Next question. Kay dili man kaha San Pedro anak ni Juan taga Betsaida Galilea ang akong gibasa diri kinsa man diningalan diri day. Okay, tubag. Si Pedro ang naa diha, pero wala magsulti sa bersikulo sa Biblia. Ang naa diha, imong gibasa, dili mo na bersikulo. Di po na masulot, igsuon sa kapitulo bersikulo sa Biblia. Imo ra na. O yun ka diri sa akong gibasa, San Pedro ang unang obispo sa Roma o dili ka mo yung nga mo na akong nabasa? Tubag, di ko mo uyon. Ngano di ko mo uyon? Dili mo na bersikulo sa Biblia imong gibasa. Objection, moderator. Komentaryo man na. Objection, moderator. Dito pag nako, moderator. Objection. Dito pag nako. Wala. Dito pag nako. Ngano objection man? Objection. Ah. Objection granted. Go. Ang objection ako niya, o yun ka ba nga si San Pedro sumala sa akong gibasa diri unang obispo sa Roma o musupak ka nga San Pedro ang unang obispo giingon dire sa Tubag. Roma? Dili ko uyon. Okay. Ngano? Dili man kapitulog bersikulo. Unya ka ng imong gibasa nga Biblia, inyo man ang bersyon. Sa ato pa, self-serving, inagdapig sa iyo, inyong binuhat, gamiton nimo pagpamatod, sumala sa amog baruganan, unya imong gigamit, inyo ra kagalingon. Pagkadako kayo na sayop, Mr. Jando. Sunod. Sunod, tubag. Kay dili man ka San Pedro nga anak ni Juan taga Betsaida ang gipasabot diri nga unang obispo sa Roma. Kinsa man di ay? Natubag na ako ganina, Mr. Director. Kinsa? Natubag na ako ganina. Usa? Natubag na ako Kinsa? ganina. O, tubag. Natubag na ako ganina. O sa akong pagtubag, wala maghisgot. Objection, Sa kapitulo, moderator. bersikulo, si Objection, Pedro, unang moderator. obispo sa Roma. Mauna, dapat imong ipamatod, bersikulo, Biblia. Dili kay footnote Objection. or kanang komentaryo ra, pastilan, pagkaluoy. Objection. Objection granted. Larga. Ang ingon nako niya ganina, kung dili si Pedro anak ni Juan taga Betsaida Galilea ang unang obispo sa Roma, nga giingon dire kinsa man di ay ihatag ang ngalan nga dili si Pedro. Kinsa man di ay mo ni pangutana. Okay, tubag. Kung ako'y muhatag, nagpasabot, ako na'y afirmatibo. Siya man ang magpamatuod. Sa iyang pagpamatuod, akong gisupak. Kaya ang iyang gibasa, dili man kapitulo, bersikulo sa Biblia. Ang iyang gibasa, komentaryo. Di arao, ang kasaysayan, daklit nga kasaysayan. Iyang gibasa, dili man ni kapitulo, bersikulo sa Biblia in tawon. Agoy ka. Next question. Next to bag. Kay dili man kaha si San Pedro ang giingon din nga unang obispo sa Roma, kinsa man di ay ni. Okay, tubag. Dili lagi na ako na problema. Kung nangutana ka, kung kinsa na, imo nang pagpamatuod. Dili ako. Kay kung ako'y magpamatuod, afirmatibo na ko. Kay magpamatuod ko, kung kinsa ang unang obispo. Ikaw man ang pamatuod, ikaw, anak. Okay. Nga sa ako magkamangutana, Sunod nagpasabot, nga. wa ka kahibalo. Sunod nga pangutana. Sorry, tubag. Sunod nga putana ha. Kay mabasa man di ay dinhe nga si San Pedro ang unang obispo sa Roma. Buot ipasabot ba nga naa ko'y mabasa di lang kamo dawat? Yes or no? Tubag, di gyud ko mudawat. Nganong di mudawat? Nganong ko mudawat? Kay dili man bersikulo sa Biblia. Ayaw pa ilan in taon, gamitan mo binuhat og tao nga doktrina, unya ipatuo nga tinuod, nga sa Biblia, ay naunsa man taon mo. Okay. Ayaw pa ilan in taon. Sigurado ang iyang gibasa, dili bersikulo sa Biblia. Pakita kung bersikulo, Mr. Jondo. Moderator's time, bro. Ang panguntana ni Bro Jando is categorical, yes or no. Therefore, you should answer that categorically, Yes. nagpatud sa dali. Yes.
Sige, next question na I lang can ko. answer that. Sige, next question na lang ko, okay? Next question. Sumala dire sa unang Pedro 5:1. Uyon ka ba nga mabasa nako dire nga si San Pedro nag-govern sa church in Rome? Yes or no? Tubag, di ko mo yun. Nga naman, wala ta magisgot kung nag-govern ba si Pedro. Ang imong tema, si Pedro, Objection, unang moderator. obispo sa Roma. Objection, moderator. Sa ato pa, moderator, sayop ang iyang Objection, pangutana. Nawa ko mo moderator. yun. Okay, na objection. Objection granted. Ang among tema, si Apostol Pedro ang unang obispo sa Roma. Kaya siya man ang unang obispo sa Roma, categorically, nag-govern yun siya. Nag-govern yun siya kasi siya man ang unang obispo sa Roma. Muna tema na to. Okay. Balik ko na ko ha. Sumala dire, ingon si Apostol Pedro, I exhort who am myself employed here at Rome to govern the church. O yun ka ba? Nga sumala dire, ni angkol si San Pedro, nga siya ang nag-govern sa church in Rome. Yes or no? Tubag, di lagi ko mo yun. Nga di ko mo yun. Kay di man na mao ang imong timang gipamatud-an, John ko. Objection. Ayaw kalibog. Imong Objection. tima, specific kaayo. Pamatud-an mo. Objection, moderator. Oops. Okay. Time pa na ako pagtubag. Objection, Ano ba moderator. time? Di ba? No more 1 objection. minute Time question, ended. 1 minute answer. Na. Time na. Time na day. Go. Okay. Direta sa conclusion. Tag 7 minutes. So, to 7 minutes na. Masa na conclusion? Conclusion na. Ah. Wala rebuttal niya, wala question sir? Ikaw na. Wala na. Oh. Ikaw Apa na. sir ka day? Second Pastilan. So, Ikaw 7 na. minutes. Abi na kong napay rebuttal. Napingis si... Pingis kita. Napingis is... Kay wa pa magawa sa pangutana nga. So, imong minuto, 7 minutes. Siya Larga. nga. 7 minutes. Alright, so salamat Iso, no? So, una sa tanan, pasensya gigayo sa mga audience. Kabalo ko mga Katolik tan audience. Mga amigo, binako tanan yun. No? Bisag ingani ang atong expression diri sa tubangan, amigo ta. Sa debate usahay, naging panaglalis. Di gina malikayan, ha? Si Bro Stalwart, bisa sa social media, grabe ang binatag ba kay Professor Migo, ganmi. Wala na yung saba ng loob, di ba? So karon balik ta sa ato nga tema, gipamatud-an ni Berjondo. Nga si Pedro unang obispo sa Roma. Nadungog ng igsoon, nasipyat sa ganina, iyang gigamit ang time nila ni laig og sa uban ganina. Nga nigamit ko og footnote sa atong pagpag-ingon niya, nga nigamit sa og footnote. Nasabtan ako ang gigamit. Dili bersikulo sa Biblia. Abi ba ko bersikulo sa Biblia? Nasakpan. Dito siya nadugay og pautana nga di magid nako na uyunan. Kay di mo na bersikulo sa Biblia. Iyang gibasa. Kang kisa ng Biblia, ila ng Biblia. Sa Katolik nga Biblia, self-serving. Mudala kag witness, mo adto sa husgado, yang mong witness parinti lang, di kadawaton, di katuhuan. Kaya nga naman, bias na. Kaya nga naman, nagdala kag witness, imong parinti, natural, mulapan sa imong parinti, bisa pagsayop imong gibuhat. Mao po ni Jando, ni gamit siyang Biblia, ilang Biblia, o niya ang gigamit niya, dili pagin bersikulo sa Biblia, di tawa nasakpan. Managingon nga, ang isda ay nahuli sa sariling bunganga. Ni gamit siya, iyang Biblia, o niya matula, footnote ko no, pero, atong nasakpan igsoon. Nga no, daghang bersikulo yung gigamit. Daghang bersikulo. Why usa sa bersikulo sa Biblia? Nagsulti, unang obispo sa Roma si Apostol Pedro. Wala. Nigamit sa glaylahi nga translation. Version sa Biblia. Naampo ko'y daghang version sa Biblia. Naapa din sa bag, nagtipunog. Bisag usa ka bersikulo, akong giunting kay gatos kapin ka bersikulo, version sa Biblia. Why usa nga nagsulti si Apostol Pedro, unang obispo sa Roma. Sa ato paigsoon, pakyas ang pagpamatuod ni Jando Alabado karon. Ni adto binhi gikag buhol ang pamatuod-an kunuhay sa kadaghanan o sa social media nga si Apostol Pedro unang obispo sa Roma. Wala sa kabasa tanawa karon. Iharap nang balikong katong komentaryo. Iharap tong basahon na karon. Inya nga Mr. Alado, o yun ka ba? Nadungog ba nimo ni? Nadungog ito nako. Nabasa ba nimo? Nadungog sa kadaghaton. Pero di lagi kami sa bersikulo. Manasusupak ko. Kung bersikulo pa na sa Biblia, di nako mo supak nimo brother Jando.
Kung bersikulo, unya kung mabasa pa ka, mabasa ni sa kartarawa. Anyang basahon ron, putol-putol nga teksto, kunik-kunik. At tanawa lagi sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma, basa sa Matthew 15:16, at 16:15 hangtod 18, basahon niya, alto rin sa 1 Pedro 5:13, 1 Pedro 5:1, hawa lagi si Pedro, bisyap o obispo. Unya, daalala po sa rito nga, ni adto sa Roma, iya rin gikonklusyon, si Pedro unang obispo sa Roma. Sa usa ka bersikulo, kaning iyang timang gipamatud-an, di ni mabasa, Mr. Jando. Pagkaluya, muadgi kag buhol na lulog kay aron makigdebate, pero muuli minghoy karong kahaponon. Minghoy. Perti minghoyan ni ron, nagtuo iyang mapildi si Stroman karon hapona sa debate. Kay nagtuo siya, mapamatud-an niyang tima. Pero, bisag usa ka bersikulo, bisag putol na lang, wa ka pamatud. Nga si Pedro, unang obispo sa Roma. Mamaguni ang iyang subject. Si Pedro, unang obispo sa Roma. Asa na imong obispo sa Roma? Si Pedro? Sa Roma. Naapay mabasa na imong obispo si Pedro sa Roma. Wala. Si Apostol Pablo, sa Apostol Pablo nagsulat og libro nga Roma. Naabay usa ka bersikulo nga mingon sa Apostol Pedro, ikaw ang unang obispo sa Roma. Naaba wala. Diya sa 1 Pedro 5:13, wa po ni magisgot unang Pedro obispo sa Roma o si Pedro unang obispo sa Roma, wala. Agoy ka. Ang mutuo kang Jando, apil gyud og kailad. Kay siya mismo nagbasa, nailad siyang gibasa, kaya ang gipangbasa, dili mao. Wa gid sa kapamatod igsoon sang tima. Ambot. Sayang, abi nako naapay second cross. Na ako gi-prepare utak nga ma-question nga wala pa nako gipangbuhian sa unang pangutana nga 10 minutes. Gusto nako karon ta to gi-prepare ginako to karon ba? Wa ko kabadlo iso nga naa mao din na siya rules. Muna nga karong kahapon igsoon nasabtan sa kadaghan. Bisan na sa Facebook nagtan-aw karon. Si Jando Labado Maksud tagsayaw ganina. Kaya ang style sa sayaw magod, pakatawa, audience impact ang iyahang Last 2 technique. minutes, last 2 minutes. Taktik na niya. Aron ko no hay, mo sa daog. Mo pakpak tong audience, kaya mga audience, puros mga katoliko, ino na sa atan awa lagi, pildi ang Adventist. Kaya nga naman, di katawan. Nagkatawa kay kauban pa katawan po. Mo na lisod. Mo na itabo dito, igsoon, sa ubang kadibati. Kaya naman, ang style ni Jando, sayaw-sayaw, intamon, Allah. Ha? Ang mailad lang. Pero kami, nga naa sa iwidya, di yun mailad sa doktrina, nga iya sa Roman Katoliko, nga dili mabasa sa Biblia. Walay mabasa sa Apostol Pedro, unang obispo sa Roma, bakak nga doktrina. Pailad mo? Galacia 1:8-9. Besan kinsa nga magwali, sukwahi sa mga ginawali, ipatunglo siya. Nagwali bang mga apostoles nga si Pedro unang obispo sa Roma? Nagwali ba ang apostoles nga ang Romanong Katoliko gituko ni Kristo? Tanawa ang timay son twisted daan na ibalo siya nga di niya pamatudan. Gihimo niyang Roma imbes nga Romanong Katoliko. Dapat yati mo ang saktuan ni pamatudan ko nga sa Apostol Pedro unang obispo sa Romanong Katoliko. Nga naway ang Romanong Katoliko, kay balo siya nga way Romanong Katoliko sa Biblia. Di ba? Sakpan igsoon. Mauna igsoon. Ako igsoon ha. Dili ako nakinegosyate ani nga tima. Ngadto kang Brother Jondo. Dili ako. Giselect lang ko sa amo nga officer sa Trimedia nga ako'y maatubang niya. Wa po kita sa tima. Karon ba ko nakita? Karon ba ko gunit? O sa tima na mo. Pero sa dihang nakita anak ko, patay. Kaya ko, pildi ni tima ha. Pildi ni. Okay, time. Okay. Daghang salamat pagsanan. Okay. Salamat. Pantog rin nakamuritsing siya karon kay karon pa siya nahibalo sa ruling. Ang ruling nga gigamit nato dire, the same sa ruling gigamit nila. Si Jun de la Peña ganina, putol-putol, di ba? Nakadungog mo? Putol-putol, tinukod, nasa tima, gibasa, putol-putol. Inya mo reklamo ka sa kuang, aghimo na si mong kauban Jun de la Peña? Onya, suko siyang mubasa ko og footnote. Unya nganong kabasahin magputugin na si Rosby Alihabo og si Kuan, si kanang Jeperinian nga pareho ra man tag ruling. Kung sayop ang akong gihimo, sayop po si Jeperinian og si Jun de la Peña kay sayop mga akong gihimo.
Gigamit lang nako sa iyaha mga igsoon ang strategy nila nga gipakita ganina. Kung sayop ang akong pagkupya sa duha niya kakauban, nan sayop di iyang duha kakauban. Oh, sunod. Atong gamiton ang atong common sense. Mga igsoon ha. Ingon dire sa unang Pedro 5:1 dire nga version sa kaning Biblia, Protestant Bible ni ha, dili ni self-serving. Giingon dire, I who am myself a fellow bishop. Niangkon ba si Apostol Pedro nga siya obispo? Oh, yes. Thank you. Tubag mo ha. Then dire sa pikas, niingon na po dire, sa unang Pedro 5:1, nga si San Pedro nag-govern sa church in Rome. Sakto ba kung gibasa? Yes. Karon, kay mabasa man dire, nga siya obispo. Og nagbasa dire nga nag-govern siya sa Roma. Pangutana, napamatud-an ba nako mga igsoon nga San Pedro ang obispo sa Roma? Yes. Kaya ang matud-an man ako ngani nga masyag wala, namakak siya to? Oh! Wala na milingi si Alado. Sakit kayo. Ingon pa si Ramel Parba. Truth hurts, but heals. Ingon siya, muuli ko no kong minghoy. Tanawang na kong ganina, gano'n. Kisa kay muuling minghoy. Abi ninyo, strong man, kay kusog mo siya agit. Pero logic, di siya kagets. Ingon diri nga version, si Pedro, niangkon nga siya obispo. Diri nga version, si Pedro niangkon nga nagdumala sa iglesia sa Roma. Napamatudan ba ang tema? Napamatudan. Nga namingo mo siya wala. Oh, unya, walay logic. Wala sa ruling nga basahon sa usa lang ka bersikulo. Ang giingon diha pamatudan. Sa debate ni Jerry Laig og ni EYD, niingon Jerry Laig, pamatudan gali, di gyud na basahon litra por litra. Mo nang siya mangitag litra por litra, ang tawag ana fallacy of false dilemma. O sa tawag sa mga sabadista sa ako, mga igsoon, Mr. Fallacy. Ngano man, masuko sila nga akong isulti nga ang ilang mga argumento, fallacious arguments. Anong mga suko mo, mga tinuod man na, alado. Napamatud-an dire, obispo siya. Napamatud-an dire, nagdumala sa Roma. Therefore, final deduction, kung investigador ka, kamo ka mo investigate, i-deduct ni mo na. Deduction. Unang obispo, nagdumala sa Roma. Therefore, unang obispo sa Roma. Oh. May gani kay wala na nimong abogado. Piligrog na nimong abogado ni. Ano siya final deduction. Unya, masuko siya mubasa ko ani. Ngano? Di ba, paborito nyo ning Bibliyahan ni, sige yung mag-reproduce ani. Siya, walay nabasa, walay napamatudan, na ay nabasa. Dili lang letra por letra. Kaya ang pagpamatuod sa Biblia, dili mo na letra por letra. Naay panahon nga mabasa letra por letra, but not all the time kinahanglan mapamatudan lang kung mabasa letra por letra. Kay walay nabasa si John de la Peña ganina, letra por letra sab nga Seventh-day Adventist Church. Oh, ay una yung kauban nimo. Ikaw may muuli karon nga minghoy. Kay imong gipang kung nasayop ko alado, unang nasayop ang mga kauban nimo. Kay strategy nila akong gigamit sa imo ha. Muna giingon sa ako ang motto ba, if you learn to be fluent to adapt, you will be unbeatable. O di, nabit na ko siya, wa siya kabantay. Yang ano man, sa iyahang bakba mismo ning gawas, nga ang akong gihimo kono sayop, pero mo'y gihimo sa mga kauban niya ganina. Si John de la Peña, putol-putol. Ingon si Stalwart, may kandiri, kama. Anong street man I-street sab. Diba? Pero si John de la Peña, may insist. Nya, akong buhaton ng style John de la Peña, mo reklamo ka. Wala. Perteng yabuha ni Alado. Muuli yun ni nga minghoy. Osbon ako, nabasa ba dire nga si Pedro, obispo? Yes. Nabasa ba dire nga si Pedro nagdumala sa Roma? Yes. Kay nabasa mo ning duwa, napamatudan ba nga si Pedro obispo sa Roma?
Oh, ako sige pangutana. Kung dili si Pedro ang unang obispo, kinsa man, ingon siya, wala ako nagpamatuod na. Last 1 minute. Therefore, dili maguba ang akong stand kung wala kay mapakita nga puli ni Apostol Pedro nga unang obispo sa Roma. Nga naman, nabasa man ako dire, unang obispo sa Roma. Ingon siya, oh, nabasa nimo, pero dili ko muuyon ana, ay namo gamit. Ay namo gamit. Di ba yun yung gamitin sa Bible study ninyo? Santoson mo ang Sabado. O niya karong ang gamit ko, mo reklamo mo. Nge. Mo na problema. Kung sayop ang akong gihimo, kamo ang unang nangasayop. Thank Okay, you. time. Okay, next round.